Gisugdan na sa General Santos City Government ang pagbalik sa face-to-face nga selebrasyon sa Tuna Festival sugod karong adlaw Setyembre 1 human na undang og duha ka tuig tungod sa pandemya. Sumala ni Tuna Festival Director Joel Inabangan, sugod karong tuiga usa ka bulan na nga isaulog sa Gensan ang Tuna Festival nga kanhi usa ka semana lang. Tema sa selebrasyon karong tuiga, ang pista sa karagatan, ibalik ang saya at sigla. Din mulungtad kini hangtod sa Setyembre 30. Plastado na sab ang kada adlaw nga maaktibidad sa Oval Plaza. Sama sa Tuna Fest, Skills Competition, Zumba Marathon, ug sugbahan sa dalan sa Setyembre 3, alas 5 sa hapon nga libre alang sa tanan. Dunasay amateur boxing tournament, Mobile Legends tournament, basketball league, tuna kasayahan, business fair ug ang Miss General Santos City 2022 nga nakatakdang ipahigayon sa Setyembre 18. Busa gyawhag sa Tuna Festival Director ang mga taga Gensan ingon man ang mga silingang lugar nga makigduyog ug saksihan ang ilang ingranding selebrasyon. Kahinumduman, daan nang gibutyag sa City Tourism Office nga ang Gensan Chamber of Commerce and Industry Incorporated ang mudumala sa selebrasyon sa Tuna Festival karong tuiga nga giaprubahan ni Gensan City Mayor Lorely Pacquiao. Din mukabat sa 6 million pesos ang gigahin nga pondo sa lokal nga gobyerno. Tinguha sa LGU Gensan nga pinaagi niining Tuna Festival mapalambo og balik ang turismo nga nahagba tungod sa pandemya. Ang tinuig nga Tuna Festival, usa ka pista sa kadagatan o mabulokong selebrasyon sa syudad, din ginapasundayag ang kaabunda sa mga isda nga makuha sa Sarangani Bay ug ipakita ang padayong paglambo sa fishing industry sa Gensan. Din anaa sa 400 to 450 metric tons nga isdang tuna sakay sa 20 ka fishing vessels ang mudunggo sa Gensan Fishport Complex kada adlaw. Kini na ang ika-24 ka tuig nga isaulog sa Gensan ang Tuna Festival, din ang syudad ang giilang pinakadakong producer sa sashimi grade tuna sa tibok Pilipinas, hinungdan nga giila kini isip tuna capital of the Philippines. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.